mga Duterte sa eleksyon sa 2025 kung mahipos ang mga Duterte, kung mapildi ni ang mga kandidato, mga kandidata sa mga Duterte sa mga eleksyon, magbantay ta. Lisensya na ng mga Marcos to perpetuate themselves in power. Karon hadlok kung sila sa mga Duterte. Wa man jud makahibaw ba? Asa kutob ng popularidad sa mga Duterte. Mo translate pa ng actual votes, mga pildi ba, mga kandidato sa administrasyon tungkol sa popularidad ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o siyang anak na si Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Wa gyud kasiguro ana ang administrasyon. Mao nang karon wa na hinigpitay na, linungiay na. Og ironic kaayo, nakakita og lig-on kay aliado ang mga Duterte dinhi Subo. Si suspended Mayor Mike Rama mao labing lig-on nilang aliado dinhi sa Subo ug Kabisayan. Is Mike Rama na hinayak na maghinog barog ubad sa mga Duterte. Na nasige post Mayor Rama o nga litrato nag-meeting sila ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So, nakakita og lig-on kay aliado wa gyud ang ang mayor, ang suspended mayor gid sa Cebu City mo'y aliado sa mga Duterte dinhi sa Subo. So murag at least sa mga posts ni Mayor Mike Rama nga magpabilin siya sa PDP laban bisag sila na lang Duterte duha ang mahibilin o niya iyang gi-post ang litrato nga nag-meeting silang kanhi Presidente Rodrigo Duterte mura og I don't know nakasabot pa sa Mike Rama ang iyang mensahe mura nakigbuwag na siya sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ug angay lang gisuspenso ba siya ug wa pa gipaminawa ang iyang sumbalik nga awhag pagpasuspenso ni Gobernador Gwendolyn Garcia. So, mauna ang atong atangan sa maabot nga eleksyon kung ang popularidad sa mga Duterte matranslate ba nila og mga boto. Kung matranslate ganin ang mga boto, man-neutralize ang mga Marcos. Padayon ni gubat patani hangtod 2028. Doon na pa'y chance si Sara Duterte Carpio nga makabanos diha sa Malacañang. Pero mahipo sila, wa sila'y gamay ra kay silang o wa gyud makadaog sila mga kandidato-kandidata sa 2025, wa na. Ang mga Marcos bantayanan, induso na ni ang charter chains, wa na may para nila, wa na may maka-neutralize nila. Hinaot na dili ta mo kumpiyansa. Ini pamilya Marcos. Sakto ni atong viewer, ilang gipamugos ang bangon Pilipinas, murag forever ang ilang feeling diha sa ilang pagpabilin sa kahog.